kanang imong balay, kanang imong yuta, kanang imong kwarta, kanang imong naong, kanang imong kilay, kanang imong buhok, kanang imong kagwapa, kagwapo, di na mo'y makaluwas. Di na mo'y makaluwas nimo. Di na mo'y makaluwas nimo gikan sa kasakit, gikan sa kahasol, gikan sa stress, gikan sa depression, labaw sa tanan, di gid na kaluwas nimo gikan sa kamatayon. Gwapa ka, mamatay ra ka. Gwapo ka, mamatay ra ka. Dato ka, magdepresyon ra ka, mahurot ra ng kwarta nimo, sigig palit ang mga pills para di nakaatakihon sa imong depresyon. Dagdako pa kay kag balay, hapit ka di katog. Kadaghan ro mga dagkog balay di katog, gilupig lang anang gahigda sa kariton, hagok bisag sidlak ng adlaw. Pero ang dito, masidlakan na las adlaw, wap agad katog.